Morning mga pinata guys. Kape. Good morning. Kape time. Siga ng adlaw oh. Sinta sa tagapi. Ilan. Yeah. Wala pa man lagi ba ito? Hindi. Kadimu niya. Unya na daw. Alam itong bagal ang ganang kuya na ito. Upat to ang diin mo. Upa. Luha ka ng giingan gahapon. Diba? At unta ko. Wait ang palibisan. Hmm? Si tinakapin. Ano ba? Okay, kape. Ano? Pandesal. Mani eh. Pan guys. Tapos na spaghetti guys, palaman. Spaghetti. Diba? Punta ka ninyo si ang kuya mo spaghetti sabi eh. Sudan. Ito spaghetti guys, parisag kape. Ano ito? Murag doon ang mga tupperware ko ng dala. Gamay tupperware. Ito ramang ice cream. Nay gamay. Wow. Kung nga man ka niya ito ang bula-bula na ito. Cake. Tupperware gamay sa rep. Nawa man. Nawa? Anin ko nga din nila. Bula-bula ito. Cake. Palaman na to ari guys. Matanong. Nawa. Muna natin pamahaw guys. Nadag ito. Ha? So guys, malamat kape guys. So gamay namin nabilin. Maputos mit nangka guys kay dahan na may bunga among nangka. So pamusto na kay parang dili matibak ng ba ka ng koloron namong ginaputos. Okay,
Muna mo pusto na kuha ng ka nanawa. Guys, mo pusto na ng ka. Adto o napay bunga dito din napa dito sa taas tara o. Isa. Oh, kita ninyo guys, ara ba to? Dara. Napusto na mo na siya diri. Putos na mi guys, oh. Putos na mo ko lang ka ng hugtag mayo. Pusto na mo daan guys. Mo na siyang ginabalot daan. Kung ano man siya mananap guys kay palagi nang makuan siya madaot. Sako guys. Hmm? Uyoga daw. Dari ore kas pikas. Yeah. Mo nang ginakuan guys kay managpo na siya di sa madaot kay kaunon masag mananap nang madaot na siya. Sa okay, ikot na. Dire man itlog hapon diri sa agi. Na diri sa agi ana. Itong lanay dia ba yang gilap, yang gipunit din dito diri siya. Tanapan Uy, ayo to kuan ni kay mulusi to. Gitungo diha ra kana. Diri di ay. Kay mong giana-ana malusi to. Buho kuan mo. Sampai. Puro dama kuan murag Hindi. Ako na, videoan ko na. Okay. Huwag niyo na ha. Ano ka rin yun? Mana? Di. Paganggaan pod. Huwag niyo ka. Di na ako kasaka tuloy kita to ah. Hoy ma. Huwag ka na dirain mo nang kuan. Di kaagi o tungtong anak bunot dito lusot ka na o. Gamay mang kakat to dito din na to magputos sa habog naman. Huwag niyo na. Dali ang nasingot diha. Inay ha. Inay. Matandog ng mga bunga. Ano pa tamo? Ijuhi po.
May magigintay. Mano ito siya. Pati yung naman ang punuan ngayon man. May mga Oh, cut. Oh, pamutos na niya guys. kanana may Oh, usapan. ba? Sanga. Maulay kunti nga dato na ilang haligi ni manang alan. Nga to dato na muhunda ning na likod sana ay ganggangan. Anja. Katupad mo. Kunti nga dato. Nga to. Padung at tutumoy. Kay may tuad at tuag mo sa tumoy. Ito, naisa da anak kaliwa. Kaning dani munda ni, punting da ng munda. Hindi nga ng mga kuandana. Ay manay, nanay ka ang anak. Nga nalang ka na doon. Hinay. Ade naman ni isilong butang ingani gana na may kuan ni gana. Dani puput ni pakudana na kay ang kapundana ko. Dato pa. Tama na ni. Tura. Ana. Ayaw, doon sa punuan. Di pa. Tadeo gamay ni. Mangob kubig bulawan. Oh, tama na. Diri pod. Ana. Diri. Senyorita bang gihapon ni Loy? Karing gisurani? Mangob kubig bulawan guys. Oh, mana? Oh, dari. Dana. Oh, sige. Yuta naman ni nabuk. Oh, Jo. sige. Pahama. Sige. Tama na nangyari ko. Mulusot yung mga puna. Another one ato na Diri. Wan. Dapat gani kay dagto na Paman. Naibunot. Asa pa? Kato na, pulote po dito. Makabunot ka, labon kay. Rapit. Ini. Dana. Kabuk na gagad niya. Bahalag ato patumoy. Sa. Diri. Dana, sige. Di naman gud na mauwan na. So guys, that's all. Kutsilyo. Sako kutsilyo, ihipos. Ikaw, bata. Ibutang na Dabong nanay. bunga guys, oh. Nuga. Jom. Aduon, ijut. Pwede mo majum. Idut. Na ipabili. Dabong bunga guys, oh. Na mura na isa kabuok. Paglansang guys, kay ako'y dokdokon. Lansang. Gamay ra kong lansang. Murag ingana ba doy? Bibi guys, oh. Kagwang. So, maglansang ko ari guys. Okay.
So nalangsang na nato siya guys. Hindi na siya maabre. Hindi na siya sod ang manok. Diba? Mga abono nami guys, kay ato among gibangagan. Amutangan na mga abono. Ang abono rin guys. Ang abono Ano siya abono guys? Abono aling nangka, bulahan o mangga. Na nato ng bulahan. Alright guys, I-balance yung mga ito nga dami ko. ano ani? Ito nga. Kani? Kani? Ayaw. Di balance. Ito nga na. Ito po. Kamoy. Ito pika. Mana. Sige, buto na. Pagkuman, ako itubig. Diri na po ni guys. Asa po nani? Kana. Kani? Sige. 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 Tunga dana. Tunga po dito. Sige. Kana. Tapos hindi bubuag dito. Bubuag tubig inja. Kani mangga na pud ni. Isa po na namin dito. Ngaya na sila, turo man nakabuhay. Duha ra manggod ni. Diya, gisa. Diya. Tubig. Diya, bubuag. Tumakabo. Anak po bubuag. Tubig. Bubuag tagtumakabo. Kaya matuna. Pud oni? Pun ang. Kahit pamubuan na sila tagtumakabo. Supay naman kuha. Pag-abit lata nila kay tangan kong panahon nila. Ilay may bubuan ni. Kapag kabo. Hindi. Ang matunaw. Tura. Sige, tara. Ito pasikat. Ay kamita. Abono mi guys og mangga nang kaubulahan. Ang yabunuhan. Dira puta sa bulahan guys. Bulahan karing nang padi ay. So guys, muna bubuhan din guys nabunuhan man ni. Na. Dira po sa kuan na ilan sonis. Sonis. Ano sa giabunuhan te. Parang namunga naman, parang kuan siya guys. Diba? Abono ni siya guys among gibubuan. Natuba po silag sa Hinugan naman. So, tapang dungagan og kuan tubig. Diba?
Dunga ang tubig na mong manok ya guys. Oh. Resod ang baboy. So, kung abono man ka, mamunga na ni sunbulan. Ha? Tik na hugnaan na saging. Nasa una na, ha? Mama kani dauga nagbagtubag saging. Sap. Nasanggi gani ka na igos saging. Bawon di kasabot. Uy, rambutan mo, mabuhi ni. Naigo ganyan ng kuan saging pagputo na diha na paingon. Yun saon man nimo sa ringsig raman na. Moto siya guys nga humana og abono diri pud sa nangka guys. Oh. Kamutos man namo. So nabunuhan na namo na siya diha og didto di nang mangga po nga senyorita guys, mangga man ni yapod o ni diri bunuhan gipang buhuan na siya dito karon kay nabunuhan po na po ring kuan na ay mayaban na guys po. Pay mangga senyorita o gagmay pa mudako na siya puhon mangga. So guys, so mura to guys, update sa among mga prutas kay ni na naman ni siya bunga, bunga ari. So mura to guys, kay init na kayo. Kanin mo na nagluganan nagmanok. Ano ba sulan? Bro, may mangitlog manok, raba kay hurot ng ihaw. So nalangsang naman nato guys, din naputos na natong nangkaari guys. Oh, naputos na sa mga baby guys. Okay, maligo na ni sila guys. Paigit po siya. May isa pato na isa kanang laki ng dako. Pato na yaway. Dire na sila maligo guys. Oh, okay, guys. So mura tong kaganapan diri sa amo ang balay guys. Mura to guys. Thank you for watching guys. Thank you po kayo sa inyong mga support. Bye bye.